Igsoon adunay sekreto aron maglakaw kita sa kahayag. Aron ang atong kinabuhi anaa diha kanunay sa kahayag. Ang atong kinabuhi adunay kasiguruhan. Aduna kitay angay nga buhaton sa tagsa-tagsa kanato kakaugalingon. Samtang ania pa kita nini nga kalibutan. Mao kana ang pagbasa sa pulong sa Ginoo. Tungod kay ang pulong sa Ginoo mao kana ang magtudlo kanato. Mao kana ang iwag sa atong kaugalingon. Mao kana ang mag-guide kanato aron mahimo kita nga matarong nini nga kalibutan. Sa atong pagtuon sa pulong sa Ginoo, tudluan kita sa pulong sa Dios aron dili kita masalaag sa dalan nga dili uyon sa kabubuton sa Dios, sa dalan nga dili makapahimuot sa Dios, sa dalan nga makadaot sa atong kaugalingon, sa dalan nga makapaingon kanato sa impierno. I-correct ang atong dalan paingon diha sa matarong. Nag-ingon ang pulong sa Dios sa Salmo 119 versikulo 105. Ang imong pulong maoy suga nga nagtultol kanako ug maoy kahayag sa akong agianan. Kung sa ingon ni Lord igsoon, ang pulong sa Dios mao ang suga sa atong agianan. Mao ang naghatag og kahayag sa atong agianan. Mao ang kinahanglan igsoon, mubasa kita sa pulong sa Dios. Magtuon kita sa pulong sa Dios. Sa atong pagmata sa buntag, wala tay lain nga tan-awon. Dili cellphone, dili laing butang, dili ba nga trabahoon, kundili atong basahon usa ang pulong sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo, magpasidungog kita sa Ginoo, magampo kita sa Ginoo, makigrelasyon kita sa Ginoo, usa pa kita mubuhat sa atong mga buluhaton sa matag adlaw. Tungod kay mao kana ang magtudlo kanato sa paghimo kanato nga matarong. Samtang ania pa kita nagkinabuhi nini nga kalibutan karon nga atong gipuy-an. Atong hinumduman kanunay igsuon na ang pulong sa Dios mao gayud kana ang magpalig-on sa atong relasyon sa Dios, sa atong relasyon ni Kristo. Aron sa kanunay makapahimuot kita sa Dios. Aron sa kanunay makapasidungog kita kaniya. Aron sa kanunay mag-agi kita sa dalan nga gusto sa Dios nga iyang pag-agian kanato. Ug aron masayod kita sa dalan nga padulong sa iyang gingharian. Amen. God bless sa tanan.